Ang passage mga igsoon sa Romans chapter 12 verses 1 and 2 calls us to choose transformation over conformity. Nagtawag nato sa pagpili nga atong pilion ang transformation kabug-uhan dili ang pagpahiuyon kung unsa ang naa sa kalibutan. Ikaduha, surrender over self-rule. Imong pag-surrender, pagtugyan sa imong kaugalingon over sa imuhang kaugalingon nga pagbuot. Ikatulo is renewal over resistant. Dapat renewed atong mga huna-huna, dili ta resistant mga igsoon sa change, sa transformation nga pagabuhaton sa Ginoo sa atong matag usa kinabuhi. A confirmed life fits in, inumduman na to, ang confirmed life fits in, pero ang transformed life stand out. Amen. Hallelujah. Gusto ba ta nga mahimo ta nga mo stand out nga transform ang atong kinabuhi? Amen. Hallelujah. Now church, God is not looking for believers who blend in the world. Ang Dios mga igsoon, wala siya naglantaw sa mga believers, iyahang mga magtotoo nga mo blend sa world. Kabang mo kumupladge, dapat mo stand out ta mga igsoon. By God's grace, dili man in a one blink of an eye, pero hinay-hinay mga igsoon, tabangan ta sa Ginoo nga makabarug ta. Amen. God is not looking for believers who blend in the world, but for disciples who reflect His glory through transformed life. Amen. Hallelujah. Kitanaw sa Ginoo, gihuwat sa Ginoo mga igsoon nga kita mahimo tang madaugon, mahimo tang victorious from gikan sa atong mga sayop, gikan sa kalibutan, gikan sa kanang tanan nga mga pressure sa kinabuhi, pressure sa kalibutan, mga kanang gikuan na to ba, gitintal sa yawa nato para nga dili jud ta mosubay sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Unsa ganito ang transformed life nga ang tulo ka butang mga igsoon. Unsa man tong tulo ka butang nga atong gisgutan karon? Okay, ang transformed life begins with total surrender. Ikaduha, transformed life reject worldly conformity. Ikatulo, by renewed mind. Hallelujah. Manindog ng tanan mga igsoon. Hallelujah. Ako mga pag-ampo mga igsoon, nga sa matag adlaw, tagaan ta sa Dios og pinasahi nga kusog. Nga bisan pa man sa kakusog sa pressure sa kalibutan mga igsoon. Tagaan ta niya og pinasahi nga kusog nga soar high uban sa grasya sa Ginoo mga igsoon. Ang atong Dios, nakakita siya sa imong sitwasyon karon. Yes. Dili, walay natago sa Ginoo. Dayag sa Ginoo ang tanan. Panaghuwat ang Dios mga igsoon nga makabaton kag renewed mind. Imong ipabag-o sa Ginoo ang imong hunahuna. Kay diha sa kabag-uhan sa hunahuna, magsugod ang transformation sa imong kinabuhi. I believe nga kitang tanan ganahan ta ug kabag-uhan transformation sa atong kinabuhi. Panunsa ang pangutana, unsaon pag-transform sa Ginoo sa imong kinabuhi kung dili nimo i-offer ang imong kinabuhi diha niya. Ang pulong sa Dios mga igsoon, nag-encourage nato ning takna sa kabuntagon to surrender ourselves before the Lord.
ug dili nato i-confirm ang atong kaugalingon sa kalibutan. And we should have a renewed mind. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Blessed be your name, Lord. Lord, apart from you, Lord Jesus, we are nothing, O God. Dili namo kaya ang tanan, O Diyos. Hallelujah. Nakita nimo, Ginoo, ang among pagpaningkamot sa amo ang pagpangalaga diha kanimo, Lord. Nga dili mi mahimong kapandulan, Ginoo. Dili mi mahimong kabugat, Ginoo. Dili mi mahimo, Lord God, nga sa lawayon, Ginoo. Kung dili, Lord, mahimo mi, Ginoo, nga usa ka Kristohanon, Ginoo, nga faithful nga nangalagad kanimo, O God. Nahigugma sa among isig ka tawo, Lord. In spite sa mga circumstances, in spite sa mga butang nga dili angay, pero salamat, Ginoo, sa imong gugma nga walay paglubad, Lord. Ania kami, Ginoo, ning takna sa kabuntagon. Nagapaubos sa mong tagsa sa kaugalingon, O God. Nga imo ming tabangan, Ginoo. Nga sa matag adlaw, Lord God, amo, Ginoo, nga mahatag ang among tibuok kaugalingon diha kanimo, Lord. Ug ikaw mo'y mahimahaya, Ginoo, sa among mga kinabuhi, O Dios. Walay lain, O Dios, nga among simbahon. Walay lain, Ginoo, nga among alagaran, kundi ikaw lamang, Ginoong Jesus. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Church, just open up your mouth ug pakigsulti sa Ginoo ning takna sa kabuntagon. Paghimog desisyon, paghimog lakang. Dili man sayon, mga igsoon, dili man dali ang pagbuhat niini. Nga sa matag adlaw malikay ta sa mga tentasyon sa kinabuhi. Malikay ta sa kanang fleshly desires. Malikay ta sa mga buhat nga wala makapahimuot sa Ginoo. Always remember nga ang Dios nga atong gialagaran, buhi siya. Dili siya buta o dili siya bungol. Kung unsay gidesire sa imong kasing-kasing, mga igsoon, iyahan ang i-grant. Just surrender yourselves fully to the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Baguha ang among hunahuna, Ginoo, ang among mga kasing-kasing, O God. Ug ikaw, O Dios, ang among simbahon, ug ikaw ang among alagaran, pasidunggan, Ginoo, sa mga kinabuhi, Lord God. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Salamat sa among mga pulong, Ginoo, nga nagapahinumdum ka namong tanan, Ginoo. Nga diin amo kato nga babalon, amo to, Ginoong mahimong instrumento magamit, Ginoo, sa among pagkinabuhi, sa pagpadayon, Ginoo, sa among pagpangalaga diha kanimo, Lord God. Among kang ipasalamatan, Ginoo, sa tanan ning takna sa kabuntagon, sa ngalan ni Jesus. Amen og amen.